man gani madagma nga matuhod ra ka. Kana pagkahanggugma nga madughan jud ka. Oy. Dili sa kulang ko og wala ka. Mas kompleto lang gyud ko kung mag-uban ta. Wow. Ang mahal, laman ng tula. Gikayan nako ang oras nga wala ka. Pero mas gikayan nako ang dili mahigugma sa lain tungod kay naa ka. Wow. Ikaw lang sapat na. No, jud ay nga mas duol ang adlaw kaysa bulan na. Kay igo raman good me na abtag adlaw, pero wa may abtig bulan. Oy. Kung crush, may lang sa mamantay sa akong wrong spelling, pero wala sa kabantay sa akong feelings. Ogoy. Because we all belong.